Ning pagsige'g bundak sa Uwan, gidid-an na una ang mga bikers o mga manindahay nga makaadto sa bukirang barangay sa dakbayan sa Talisay, labi na sa barangay Manipis, tungod sa posibleng pagdahili unya sa yuta. Si Chorna Carion sa report. Himong assessment sa mga sakop sa City Disaster Risk Reduction Management Team, Kapulisan o Bureau of Fire Protection sa Mountain Barangay sa dakbayan sa Talisay, ilang nasuta nga adunay mga pagdahili sa yuta apan dili kaayo kini mga grabe o ganuna usay mga bato nga midahili og nangataga gikan sa kabukiran human sa bating dagan sa panahon. Gidid-an una ang mga bikers o gustong mula ang karong weekend sa Barangay Manipis o Kampo 4 gumikan sa Kadilikado sa rockfall o baka landslide mugna sa nasinating pag-uwan-uwan. Disallow lang sa ang mga mag-tour-tour din ha, mag-sightseeing, especially katong mag-bike and katong mga economic activities nga temporary lang ha, mamaligya ba. Kay it's very dangerous on this week kay ngano namang good day. Tropical storm and napuntay ko ano southwest monsoon. Nangayo og pagsabot ang mayor gumikan kay naglihok kanunay ang yuta sa dapit o aron kalikayan ang disgrasya. Mga ila ko pasensya sa tanan tanan taga Manipis, tanan mga bikers that for now, for this weekend at the least, we have to close. Of course, pwede mo agis dan, but for bikers and for economic activity dito, we have to suspend it for this weekend. Uban ni Renanti Quiñones, Chona Carion, Balitang Bisdak.